Hello everyone, maayong adlaw kaninyong tanan. Welcome back to my vlog. This is James Cayetano o karong adlaw na nasabtay usa ka special nga adlaw sa atong Advent journey. Ugmang adlaw na di ay ang third Sunday of Advent nga gitawag nato og Sunday of Joy or mas nailhan usab nga Gaudete Sunday. Ang pulo nga Gaudete gikan sa Latin word nga buot pasabot, maglipay o rejoice. Bisan pa man sa kakapoy, problema o kalisod sa kinabuhi, gi-remind ta nga maglipay gihapon ta kay duol na kaayo ang pag-abot sa atong manluluwas. Makita ninyo sa video nga busy kayo si Tatay Roldan o si Tatay Alan sa pagbuhat sa simple nga bilin. Grabe, saludo jud ko anin nila kay dili jud ni sila mapulan o dili bation o kakapoy. Thankful sab kaay ko nining tungora mga koys kay gitudloan ko ni Tatay Roldan kung unsaon pagsulirap aning dahon sa lubi. Dili lalim ha, murag simple tan-awon pero kinahanglan jud kaayo siya og pasensya. Karon hapit jud mahuman ang payag-payag sa among bilin. The joy of Christmas is not just found in how much we have, but in how much we love we share. Sometimes kulang ta sa kwarta, kulang ta sa oras, kulang ta sa kusog. But if we have faith, hope, and love, we already have enough. Sa matagi gayon nga maabot ang Pasko, dili lang na siya usa ka petsa sa kalendaryo. Dili lang na siya panahon sa handa, kahayag og mga dekorasyon. Ang Pasko usa ka pahinumdom sa matag usa nato nga bisan pa sa kalisod sa kinabuhi, nagihapoy rason aron magpadayon ta og mulaom. Makita sa video nga gihitandra nilang tatay og taybox ang kaning lukay as bongbong sa among bilin. Basig makaingon mo guys ha nga wala ko tabang sa ilaha. Ang tahas na ko ana guys kay naglimpyo ko sa simbahan og nag-ilis ko kortina sa pulpito o nanilig ko sa gawa sa simbahan. Bisan pa man og ginakalentura ko mga koys kay dili ka napabag sa akong devotion every Saturday sa paglimpyo sa simbahan. Kaning duha ka mga ero mga koys nga inyo makita kay always na sila present every Sabado ug Domingo, wala jud ni sila absent. Makita ninyo sa video mga koys nga akong gibistihan ang baby Jesus nga among ibutang sa sabsaban. Simple ra kaayo pero gikan kini sa among kasing-kasing. Dili nato kalimtan mga koys ang hinungdan sa atong pagselebrar sa Pasko. Atong isentro kanunay si Jesus sa tanang panahon kay tungod gihatag siya sa atong Ginoo. Gipakataw aron luwason kita sa atong mga kasalanan nga nabuhat ini kalibutana. Magpasalamat kita kay tungod niya naluwas kita sa atong mga kasalanan. Busa karong Pasko, ayo lang huna-una kung unsa imong madawat, huna-una kung unsa ang imong mahimong mahatag, gugma, panahon, pagpasaylo, ug paglaom, kay mao ka na ang tinuod nga diwa sa Pasko. Pasensya na mga koys ha kung medyo tambok si Mary o si Joseph, dili lang jud ko kabalo kung unsaon pagbuhat pero at least nahulmaman sab nako. Dili man kini perpekto ang among bilin koys, apan gikan kini sa among kasing-kasing. Sa pagkakaroon mga koys kay walang-wala pa jud mi ikapalit, maong more on DIY lang sa jud mi karon. Basin di ay puhon, paboran mi sa kinahitasan. Iampo lang nato ang tanan kay sumala pa sa balaan nga kasulatan kung unsa ang imong giampo sa Ginoo, iha kining ihatag sa taknang panahon. O sa tanan nagtanaw ani nga vlog, kung naglisod ka karon, gusto lang nako ipaabot nimo ni. Padayon lang, ang imong istorya wala pa nahuman. Ang imong kinabuhi adunay pay plano. Og ang Pasko nagpahinumdom nga naagi hapoy kahayag, naagi hapoy paglaom ug naagi hapoy gugma. Sa pagdawat nato sa kahayag sa Pasko, hinaot nga madala nato kini dili lang sa atong balay, kundi sa atong pamilya, sa atong mga higala, bisan sa mga tao nga dili nato kaila. Kay kung kita mahimong kahayag sa uban, ang kalibutan mahimong mas hayag ug puno sa kalipay. Ako na sad ni silang gipamplastar sa sulod kaning atong improvise nga si Mary o si Joseph. Pagkahuman ana nag-thumbs up nako, it means good na kay goods naman, automatic manguli na ta. To everyone watching this, if you are struggling, I want you to remember this. Padayon lang, God is not done with you yet.
This is still hope, this is still purpose, and there is still joy waiting for you. Daghang salamat sa inyong makanunayang pagtanaw, pagsuporta sa akong mga vlog mga koys. This is James Cayetano reminding you, padayon ta sa paglipay kay duol na ang Pasko. God bless everyone and see you sa sunod nga vlog. Bye-bye! Pag-ibig na dalisay, dahil si Kristo ang dahilan ng